Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital, hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinagpa-blood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawat Plus. Gawa ng SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko.
Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. Unsa? Unsay nagkuulkod, yaya? Ang imong gisulti sa kuhay sa purma sa imong naong. Unsa? Imong pong. Di na ko gusto nga makakita sa naong ni Sandro. Pero magulaanan imong naong. Yaya. Day, kuglara day, uy. Ibaw ko, uy. Ang sama ka, Sandro, ang imong type. Saba ka da, yaya, oy. Oh. Ang sama ni Zandro ang di nako type, yaya. Namakak ka. Namakak na ka. You're telling me a lie. Don't tell me nga nausab na ang imong taste sa lalaki. Parehas ba yata og taste sa mga boys? Mga nang naglisod gyud ko pagpangita sa akong forever. Kaya parehas man tag taste. Taas og standard ba sa lalaki? Hello? Oh my God. Taas na nga standard si Sandro, yaya. Mao ba yan na imong gusto sa una day, ha? Naman gani kay mga magasin anak kaniya to sa teenager pa ka? Murag mga belt sa lawas ni Sandro ang imong giganahan, imong bet. Ganahan man sab gani kumutanaw adto mong magasin kay parehas tag taste. Kanang mga busok og panughan. Dili na karon, yaya. Hate na nako ng mga klasihas sa mga lalaki. Oh. Kaya ang mga sama nila, kusog nga magbinuang natong mga babae. Kung mauna. Kaya ang mga sama ni Sandro ang akong gusto. Malangkay na lang di ako sa dayon, ane. Oh, faet. States set new single-day records for COVID-19 cases, and as many of these hundreds of thousands... Murag, di na gid mayong kahimtang din sa syudad. Nagkadaghan na ang mga positive cases. Mubalik na lang tingali ko sa probinsya. Sa dili pa mi maabta ni Auring dinhi sa gihugon-hugon nga lockdown sa syudad. Auring! Auring, hain ka ba? Madam! Sorry! Sorry, sugayuhan. Magitawag din ko ni mo. Ay, usaw man din mo pagkadungog nako, nag-earphone ka man. Nagpa-music ka man. Ay, wala ako magpa-music, madam, ay. Namina akong balita. Og, hala, oy, kuyawa naman na din sa syudad, madam. Nagkasaka naman ang mga positibo sa COVID. Ay, maulagi. Maong nakahukom ko nga mamalik na lang kita sa probinsya, Auring. Oo niya si Dong Zandro, ay? Wa pa man na to ikita, madam. Lisod mong dawaton, Auring, apan. Usa pa may mahimo ko kung gilayasan ako sa akong anak. Di man sa mahimo nga hotdon ko na lang ang akong mga adlaw sa pagpangita niya dinhi sa syudad. Mao. Unya ang imong ipangita, magsigig likay-likay ni mo. Unya sa kadakuan ng syudad, nila pa, mura ka og nangita og dagom sa mabaga nga uhot. Ay na, ayaw na malamang to problema ang imong anak, madam. Dako na kaayo to. Ug naa masab si Gulya at kuyog niya. Tipo tingali to pasag ng Gulya to, ay. Ang problema, kay ni anaraban ako ang sakyanan sa akong anak. Oh, ibalik na nila. Ug paabutan na lang sa ato nga mubalik ang imong anak dito sa gusto gid niya, madam. Wa na ko'y kakuntakan nila, Auring. Di anak ko ang tanang cellphone ni Gulyat. Ug di ko na sa bakuntak ang akong anak. Kay tingaling nag-ilis na katuog number. Anda, ay, may problema ron.
Ikaw, manggay, lukop lang kag pamawi. Unya si dong Zandra, gikuhaan pa mga nimo og allowance. Anak kaluoy, pas mong bitok ato nila ron. Sobra na sa ang pagsikot mo sliog si mong anak manamay. Mong gusto mo ikyas imong puder. Aw, niikyas na gid kani. Kay unsaon man ko ka? Butan man nimo sa babae nga iyang gusto. May gisulti si dong Zandra. May gisulti si dong Zandra nga babae nga iyang nagustuhan. Ay unsaon nga ipamugos magid mo tong Iris nga mo say gusto atong Iris. Di gilayasan na noong kasi imong anak. Sayop ba dahil ko, Aure? Perti sa'yo pa, madamay. Kinawa naman noon nimo ang imong anak. Okay. Paghipusan na ang atong mga butang, Auring. Tawgan ko na lang si Iris ug pahibawon nga mamalik na lang kita sa probinsya. Oy, hala. Unsa lang man nahitabo atong madam? Milagro mang namino sa kong gisulte. Nga halos dili mangani ko patingugon ani niya kay siya nalay husto pirme. Hala no? Unsa may nahitabo adto? Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na dito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng Sed Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng Sed Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-Sed Panyawan. Produkto ng Sed Marketing. Nataling kapayas oh. Kuha mo ko dito sa layo. Hilaw pa, kilaw na ko eh. Nagliat pa sila. Wala ba ginabalik kay Charmin silang unit na eh? Mingaw ka sa maldita. Ikaw ba, limtan na gito ni mong crush to sa probinsyano. Itong pag-umang kung si mo ba, itong daghang kay kunggos kabot. Ha? Katong dayo sa itong lugar ba, di ba? Sa ganito yung nga atong imong uyab do. Di mo gusto Congo. Ano sa ito? Pinakan to si Migas eh. Si Prese. No, si Presi di konggohon. Katuya papasin mo ba? Mo ito konggohon. Dutog na ang itong Presi. Wapa kayo. Mura sa kaptadag beauty. Pobre lang. Mga gusto yung mami ni mo. Di ba to Congo siyang papa? Ano sa ito? Ikaw na balikon pag hindi mo eh. Di ba to Congo? Ano? Sis man gusto. Ikaw ba? Dapat ito Presi ha? Gano'n ba naisikutan mo ni mo si Prese na eh? Well, tinga mong kukunin mo nga kalit no kalain lain sa mong gustuhan ba si Charmin sa nga maltitahar ang bihana. Iwan naman si Prese. Ha? Kung siya may baw nga may baybay na nga nagustuhan si mami para nako. Nagka-desisyon man siyang bubiya sa tong lugar. Hindi pa uli sa ila. Mausap, may rason nga magpabilin ko sa ato. Kuan may kuliat. Tawad kay wala si Prese. Mursa mo kang ngingos mga. Supot na ng ilong ni mo be. Rumuha na yung mong ngingos. Inana, biya ka kaniadto sa gamay pa ka. Supuro kayo mong sipon. Noon sa kayo. Supo naman eh. Kalimot ka? Ang bata mong kwarto. Oo, lagi. Supot na ron be, para di ka kalimot. Ay lang na eh. Nainomdom na ko sa katapusan ng panagkita ni Prese. Kaya mo na day kanto ang katapusan ng panagkita. Kalimti na lang to, Sandro. Tungod kay wa ko magastuhin sa imong inahan. Sakit kang iyang gipanulti na ako. Ang iyang pagyubit sa akong pagkatao. Mga ko na lang magpalayo. Mabiyan ako din sa inyong lugar. Mao to hinungdan si kong pagbiya sa ato na eh. Kaya wala si Prese. Kung kita mo usap ito Presi do, limtan ni mo Charmin. Wala ay kay gano'n nga magkita pamig-usap na eh.
Kaya ang giingon ni Simo, taga Mindanao si Prisi. Pero taga Glan, mga tingali to. O dito diya mahan si mo? Ambot lang. Ugugot siyang gibaura ni Prisi, si Simo nga di ko masultihan kung asang ila sa Mindanao sa Glan. Anya, mao nang nahigugma rin ang Charmaine. May gisulti mo sama na ni. Ay, sa mga yung patasyan mo diha ang sige-sige kang sunsuno tao na sa pasakitan pa ka, sa paon ka, hindi ka mo react. Ambot lang. Kasi kumahibaw nga nung naingon ko ini kang Charmin. Ang nasairan ko lang nga, naghimo na ko sa kong trabaho. Sa ako nasud lang trabaho, ngawa na ko damha. Pero gimingaw ka. Sige magkaglilingan ng silingan na itong nilang unit. Gimingaw ka. Oh. Yeah. Samantaan eh. Huwag tawag si Mike. Bida, dugjay ko latahol ni si Mike ba? Awa niya. Tawagan siya. Kung doon na tayo trabaho, kayo water na mob. Ngulit na sa ato ay. Tumkanto sini. Si pabunggo sa imo kagulingon na ni Charmaine nga way gusto ni mo. Day Charmin? Something wrong? Tuwa pa kakaroon sila si Zandro sa ilang unit, Yaya? Why asking man? May daotan ba? Oh, nothing. Pero nga nang nangutan naman ka. Kuan, walang. Oh, I mean, kuhaon ko ng ako mga butang dito sa subdivision. Ha? And we'll stay here na lang? Murag, wa naman ko kamatikod kang daddy nga may kontak pati nga kang Zandro. Nasuko si daddy mo kang Sandro? I don't know. Oh, wala mo magkasulti og usab ni daddy nimo? Kabantay kong mulihay man si daddy sa pagpakigsulti na ko, Yaya. Tingali, mauwaw na ko kay nagpailad sa atong duha. Nga hustod ay ko sa kong pagduda atong mga tawhana. Og siya, wa siya kaapas sa gibinuangan lang di ay siya. What happened bandi ay atong ilang last nga panagsulti? Ambot lang. Ug na ko interesadong mahibaw, Yaya. Kontento na ko nga nawa na sa kong pananaw si Sandro. O kung unsa may lagi panagsultihan, di na importante na ako. Ang ako lang nga di na ko kakita kang Sandro. Really? The chairman? Yaya, murag kuwang kas pagtuo lagi. Kay naghisgot ka man gud niya. Nga naman kon mo isgot ko niya. Unsa may naaana nga nangutana raman ko nimo ya. Why you hate Sandro mangyud? I see nothing wrong man ni Sandro, day. Gawas nga, he is yummy, he is kind man, may buutan man. Nga di man gyud ka gusto niya. Gusto kang prangkahan ti ka kun ngano, Yaya? Be, tell me the truth. Pagkuha og bino, mag-inom ta. What? Oh my God, oh my God. Gikulbaan ako sa ka-excited. What's the issue man ka, uy? Ano makikinom man ako sa day, Charmin? Oh? Ayaw sili. Wala si sir. Sir? Saan mo ka lang gidamong bino, ha? Day, Charmin told me, sir, nga mag-inom mi. Unsa? May problema ba ang akong anak? I don't know pa, sir. Pero murag, may biglang problema after ko naghisgot ni Sandro. Unsa? Kang Sandro na sab? Ngawa ko naman gani ipamugos niya si Sandro nga magbantay niya. Kaya nalipay na ko nga niyan siya sa bahay, ngawa na si Sandro. Unsa pa ba yung problema, ha? Gihatagan ko naman siya siyang gusto. I don't know, sir. Basta, she told me, mag-inom mi, kay prangkahan ko niya kung nganong hate kaayo niya si Sandro. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kitang hinana
kay tagal ko